Padayon ang pagpakatawa taliwa sa mga pagsuway. Kauban ang stand-up comedian sa 22nd Street Comedy Bar nga si Osang Delima. Mayong buntag, Osang! Malipayon ba ang imuhang pagmata karong buntaga? Siso Kibot. And good morning sa tanang viewers sa atong GMA Regional TV Live. Maing buntag ka natong tanan nga puno sa gugma ug kalipay. Kumusta ang imuhang kabuntagon, Osang? Yes, maayo ra siya kaloy sa Ginoo tungod sa lockdown. Ikaw, Osang, isip usa ka stand-up comedian. Asa ka mukuha og inspirasyon aron mo pakatawa sa laing mga tao? Siyempre, mukha kong inspirasyon sa mga nindot nga butang, nindot nga mga pangitabo para pakatawa sa mga tao. Sa panahon nga aduna kay problema, Osang, padayon ba gihapon ang pagsabwag o kasadya ngadto sa mga tao? Yes. Once you're a stand-up comedian, isagun sa pa nimong problema, isagun sa pa nakadako imong problema, imo din na siyang biyaan likod sa stage. The moment nga irigsakan nimo sa stage, wala na siya. Di ba lisod, Osang, ang pagpakatawa labi na ikaw kung aduna kay gidaladala pud nga problema? Lisod siya gamay, pero kinahanglan man sa nimo naon-naon nga dapat ang mga tao imo sa diyong mapakatawa kay doon na sad sila problema. Can you share with us, Osang, sa imuhang pinaka-unforgettable moment isip usa ka stand-up comedian? Pinaka-unforgettable nga experience. I had this customer, dili na ko siya nganlan. Nagtuo ko sa una nga good evening sir. Siyang gi-greet. Tapos abi na ko kang iyang gihug sa akong bag is 20. So karon wala ra nako siya gimain. Sa man si sir, oy. Sus, paguli na ako sa bahay, dito na ako nakita nga kato di akong gihuna-una nga abi ra og tag 20, puro di tag 500. Wow. Ug para nimo, Osang, unsay fulfillment nga nahatag niini imong trabaho isip usa ka stand-up comedian? Ang pinaka-fulfillment jud every time nga makita nimo ang mga tao nga matanaw namo nga even though dili tan mawagtang jud pero at least for a moment makita ka lang mo katawa, makalimot silang problema, muli sila nga magngisi. And lastly, Osang, isip pa na po, unsay gustong mensahe nga imuhang gustong ihatag sa ato ang mga kapuso viewers, ilabi na dinhi sa Central ug Eastern Visayas? Ang akong gustong ipaabot nga mensahe, labi na karon nga panahon sa pandemya, let's keep everybody safe, healthy, ug kung doon na mo'y sobra, baka naman. Daghang salamat kanimo, Osang. Stay safe.